We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Katod namong pinakadagko ug pinakalaing balita sa Mindanao. Ako si Teko Cam. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Gipatuman na ang Executive Order number 25 sa General Santos City nga naglangkob sa mga guidelines karong ubos na sa General Community Quarantine ang syudad. Sa unang adlaw sa subiling pagpatuman sa General Community Quarantine sa General Santos City, hugot ang pag-check sa mga moagi sa cluster checkpoint o ginapangitaan kayudog ID. Karong gibalik ang clustering, mga essential workers o travelers lamang ang makatabok sa ubang cluster. Sa border checkpoint sa barangay Apupong, wala gitugutang makasulod ang usa ka pampasahirong van tungod kay out of route na, kulurong pa. Busa ang mga sakay sa maong van gipanaog, apil ang maginahan nga dunay 1-month-old baby nga ipa-check up lang unta sa ospital. Base sa EO25, ginatugutan ang biyahe sa mga public utility vehicles sulod sa Region 12. Apan kinahanglang dunay dokumento ang mga pasahero pasulod sa Gensan kung essential ba ang biyahe. Ipatuman ng GCQ kutob June 30. Sa sagunsong pagsaka sa COVID-19 cases sa Davao City, wala na'y bakanteng COVID-19 ICU bed sa Southern Philippines Medical Center. Dugang detalya sa live report ni Argil Relator. Argil. Saragawa sa fully occupied na nga ICU beds, gamay na lang sa bangkulang, mapuno na ang ward bed sa SPMC. Nisaka na sa tag 3 digits ang ihap sa bagong kaso sa COVID-19 sa Davao City. Gani sa Southern Philippines Medical Center nga primary COVID-19 hospital sa syudad, wala na'y bakante nga COVID-19 ICU beds. For the past 4 days, 100% atong ICU, no? Then karon ang atong isolation ward for the COVID is 93%. So that's alarming. Busa, maglisod na og dawat karon og critical COVID-19 patients ang ospital. But we're trying our best na katong mag-improve, runs out siya sa ICU. But the problem is, nayatay 15 kabok waiting outside SPMC for that matter. So that's why I think private hospitals are also doing their best, no? Nag-open na po yata sila for this. Hinoon, dili pa puno ang mga temporary treatment and monitoring facilities alang sa mga asymptomatic patients. Ablihan na sa mga isolation facilities sa Turil nga naay 491 nga bed capacity. Tungod sa parayong pagsaka sa kaso, posible matud pa nga ibalik ang paggamit sa bagong food and medicine pass. Nang hinaot ang Davao City LGU nga dili magpadayon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19, aron dili na isaka ang level sa quarantine classification sa syudad. Sa level sa Davao City COVID-19 Task Force, wala tayong ana na discussion sa Sir James, no? Because of course,
dinha sa ato ang task force na po dinha ang recovery cluster, which of course is the group na dili gina sila gusto nga mag-ECQ ta or mag-MECQ ta because they are trying to balance ang ato ang economy. Yes, ang ato ang health regulation, ang ato ang COVID-19 response, ang ato ang recovery. Dako usab kuno epekto sa ekonomiya kung ipailawom sa MECQ o ECQ ang Davao City. Sara, kung doon na makarecover gikan sa COVID ICU, that's the time na makadawat na sab og critical COVID patients ang SPMC. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator. Cagayan de Oro City LGU nagpagawas karon og kamaduan nga pagbawal sa tanang leisure activities sa mga beach resorts, hotels ug uban pang patigayon sa syudad tungod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gipagawas sa Cagayan de Oro LGU ang Executive Order No. 46 of 2021 nga nagdili sa leisure activities sa mga beach resort, hotels ug ubang pang susama nga patigayon sa syudad. Ubos niini, bawal ang booking nga may kalabutan sa family reunion, birthday, group o organizational parties, foam parties ug ubang pang susama nga okasyon. Giklaro sa LGU nga dili kuno kini total closure sa maong mga patigayon. Ginatugutan gihapon ang bookings sa mga hotel kung may kalabutan sa trabaho. Himo matod pa kini isip lakang sa syudad aron mapugan ang padayong pagsaka sa COVID-19 cases. Like kung hotel accommodation ka, allowed man ka nga magpasulod diha sa imong negosyo kay naay matulog nana. Of course naay mga events ka ng mga function rooms. Gialaw sab na kay naamang goy strict jud kaayo nga number of people lang. Gani kining usa ka beach resort nga anaa sa Barangay Bonbon, ang temporaryo kining nagsirado tungod na sab sa kamanduan. Sa lugar wala nay bisan usa ka bisita nga naligo sa dagat. Wala sab mga trabahante nga nabilin sa mong resort. Gipatuman kini sugod niadtong Mayo 24 ug magpadayon hangtod dili bakwion sa lokal nga kagamhanan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Gimando sa Davao City LGU ang pag-regulate sa tanang aktibidad sa government offices aron mapugnan ang padayong pagsaka sa COVID-19 sa syudad. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Gipakanaog sa Davao City LGU ang Executive Order No. 31 kung asa gimando nga did-an ang tanang face-to-face non-essential events sa mga government offices, agencies, and instrumentalities hangtod nga dili pa mawagtang ang pagpailawom ubos sa state of calamity sa nasud bunga sa pandemya sa COVID-19. Matod sa Davao City LGU, subling nakasinati og surge sa COVID-19 cases ang Davao City hinungdan nga kinahanglan limitahan ang lihok asa posibleng mukuyanap ang virus. Sa ulahing datos sa sagad nag-ugat ang transmission sa virus gikan sa trabahoan, ospital ug social gathering. Inauguration, anniversary, Thanksgiving, ribbon cutting, blessing, turnover, launching program, oath-taking, photo opportunity, retirement honors, welcome honors, testimonial program, summer outing, team building, salo-salo, birthday, and all other similar activities. Hinuon itugot ang tanang emergency and disaster activities sama sa distribution sa financial, food and non-food items apan kini ipaagi sa house-to-house distribution aron walay mass gathering nga mahitabo. Adunay mga essential nga aktibidad ang kagamhanan sama sa Operation Tuli, gupitan ug uban pa apan isuspinde una. Hinuon giklaro sa mayor nga dunay mga aktibidad sa gobyerno nga tugutan sama sa trainings and seminar kini konsiderahon nga. So all non-emergency activities, pananglitan, training, seminar, are allowed kung naka-online siya. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Pagpabakuna kontra COVID-19 sa senior citizens sa Barangay Villarica sa Samal Island, gisugda na. Ano report ni John D. Esteban. Usa kining 86 anyos nga si Tatay Casiano sa dagang senior citizen nga milinya sa Barangay Villarica Gym sa Babak District sa Samal Island aron magpabakuna. Dili ka mahaslok pagpapakuna kay kini sayuhan man sa ato ka. Binata nga mga karana na senior citizen. Si Nanay Bernardita, kinsa gawas nga senior citizen, duna pay balatian ug nagmintinar og tambal.
Doon naman siya'y gamay kabalaka, apan nagpabakuna gihapon kini, human nakapasara sa screening process. Na ako gibaton sa akong heart, nga cardiomegaly, na akong maintenance. Gusto gyud kong magpabakuna, kaya nakabalo ko ang bakuna, makamao kanay makatabang sa atong mayong panglawas. 300 ka senior citizen ang target bakunahan sa barangay gamit ang AstraZeneca vaccine. Atong gina-target nato sa barangay Villarica natin 300 na senior citizen. I-divide nato into 2, 180 sa first day, 150 sa second day. Ugma, doon na subschedule sa vaccination sa mga senior citizen sa barangay Peña Plata. March 27 sa barangay Miranda, samtang sa 28 sa Kaputian. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Pipila ka barangay sa Lambayong, Sultan Kudarat Province gibaha tungod sa way undang nga pag-ulan sa lugar. Ani ang detalye? Diang milapaw ang ala ug Kapingkong River diin misamot pa kini sa pagkabara sa mga agianan sa tubig padulong sa Liguasan Marsh sa Maguindanao. Gibaha ang pipila ka barangay sa lungsod. Daw nahimo ng sapa ang mga lugar sa mga barangay Tinumigues, Pinggiyaman, Matyumpong, Maranding, Kabulakan, Sadsalan ug Ulong. Kailangan talaga po ito is national intervention dahil po napakalaki po ng damage. Ala River po, yung part po ng Ala, ang part ng Lambayong dyan is mga 20 kilometers ang haba, stretch ng ilog. Sa assessment sa lokal niya panggamhanan, dunay dike nga naguba ug mukabat sa 1,600 kabanay ang gipahikling una sa luwas nga lugar. Na-secure naman din natin sila. We advise them to evacuate doon sa mga matataas na mga areas. Hugot ang monitoring karon sa LGU tungod sa padayong pag-ulan matag hapon ug gabi. Sigon sa Pag-asa, easterlies gyapon ang nakaapekto sa tibuok Mindanao. Busa lauman gyapon ang kusog nga mapag-ulan nga posibleng makamugna og pagbaha ug landslide. Sa ubang rehiyon sa Mindanao, aduna paghihapoy mga pagdagom ug kalit lang nga adunay mga pag-ulan, pagpanugdog, pagpangilat, apekto gyapon sa localized thunderstorms nga din aduna paghihapoy easterlies. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Daw nahubas ang dagat karong hapon lang sa Barangay Bato sa Santa Cruz, Davao del Sur human sa grabing kahunas nga nasinati sa lugar. Ani ang detalye? Sa mga hulagway nga kuha sa netizen nga si Mark Anthony Pinute, daw nahubas ang dagat sa Barangay Bato sa Santa Cruz, Davao del Sur tungod sa kalayo ug kalapad sa hunas niini. Gani sa grabing low tide sa lugar, makita ang Pasig Islet nga wala gayoy tubig dagat nga naa sa palibot niini. Busa, pwede kining baktason gikan sa baybay. Mauna ni ang sitwasyon ganina katong dako kayo na hunas diri sa Barangay Bato. Wala kayo angay ika hadlock tungod kay nakasinati niya mo ni sa matag bulan or takdol. Sa pagpost nini sa social media, daghan ang nakurat ug mibate og kahadlok. Pasig duna kunoy katalagman nga moabot. Pero sumala sa mga residente, dili kini unang nahitabo sa ilang lugar. Normal lang kuno nga dunay ingon ani nga kataas sa hunas. Dili yun ni first time ni pagtakong hunas diri sa Barangay Bato. Perminti yun ni siya taga-bulan yun ni diri ha. Mao ni karon hinahinay lang ipataob ang paong dagat. Ang grabing hunas o extreme low tide epekto kini sa gravitational pull sa bulan ug sa adlaw sa kalibutan. Usa kuno kini ka natural phenomenon labi na kung dunay full moon. Human sa pipila ka oras, mibalik na sa normal nga pagtaob sa dagat o high tide. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Gitayog og magnitude 4.6 nga linog ang maasim sa Rangani Province kaganinang kadlawon nga nasinati sab sa General Santos City. Ani report ni Ethel Ipanag. Nakamata ang pipila ka residente sa General Santos City, dihang nasinati ang intensity 4 nga linog kaganihang kadlawon. Gani, sa kuha sa CCTV sa usa ka residente sa Barangay Lagaw, makita ang paglihok sa mga butang sa balay. Wala hinuoy natala nga danyo sa syudad tungod sa linog. Matod sa PHIVOX, natala ang magnitude 4.6 nga linog sa maasim sa Rangani Province, kaganihang alas 3:46 sa kadlawon. Gawa sa Gensan, intensity 4 sab ang nasinati sa Kiamba sa Sarangani Province. Intensity 2 sa Coronadal City sa South Cotabato ug Intensity 1 sa Kidapawan City. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.
Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Daycare center sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City gibungkag sa road clearing team sa syudad. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye live. Cyril. Yastek, bisan pa man istruktura sa gobyerno ang daycare center gibungkag gyapon kini sa otoridad human nga misupak kini sa regulasyon samtang nga pipila ka mga informal settlers nga duol sa lugar ang nakatakda sab nga i-demolish. Pinaspasay ang pagbungkag nga gihimo sa mga sakop sa Cagayan de Oro Road Clearing Team sa Daycare Center sa Barangay 35. Sigon sa LGU, nga dunay 15 meters nga dalan sa orihinal nga roadmap sa syudad sa maong lugar. Apan karon, one lane na lamang ang nagamit tungod sa mga istruktura nga gitukod. Kinikabahin sa road clearing operations nga direktiba gikan sa national government. Giguba karon ang kadtong maong daycare center sa barangay gyud. To show and set an example nga bisag ang gobyerno manggaling dili siya ingon nga luwas no sa mga inaani kung naka-violate or naka-encroach gid siya, then we have to set an example nga kita mismo maoy manguna before i-clear gyud pud ang uban. Gibutyag sab sa LGU nga lakip sa nakatakdang bungkagon ang uban pang establishmento ug mga balay nga nakatukod tunga sa dalan sa mong barangay. Apan pipila sa mga residente nga sobra 30 ka tuig nang nagpuyo sa lugar ang nabalaka sa maong lakang. Langon pud mi sa among opinion nga among may relocation. Wala pang ni ko ani pong relocation ni kapitan nga dapat na baka kahibalo pud mi nga unana day madaritso day ang demolish diretso. Wala yung problema basta iagi lang may proseso. Usara na siya. Iagi na to proseso kung panahon nga i-demolish kita ka mo kita may mo kining yuto squat ra man gid mi. Matod sa LGU nga naghatag na sila og direktiba sa mga barangay officials nga asikasuhon ang mulo sa mga apektadong residente. Ang ilang laging concern is ang ilang relocation which we will be providing po no. Rest assured yun na, isa man isa na sa top priority program ni Mayor ang atong resettlement. No? Tek hangyo sa lokal nga kagamhanan ngadto sa mga maapektuhan nga mga residente nga sabton ang balaod nga ilang ginapatuman. Hinuon ilahang pasalig nga ilahang tagaan og pagtagad ang ilahang mga relokasyon, ilabi pa nga mga wad-an sila og panimalay. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Gireklamo mo sa ka-resort sa Samal Island human wala kuno lifeguard ug matud pagi pasagdan lang ang guest nga usa ka senior citizen nga naaksidente sulod sa resort. Ani report ni Jandy Esteban. Kini ang ulagway sa senior citizen nga naaksidenteng natumba sulod sa comfort room sa usa ka resort sa Barangay Limaw sa Samal Island. Base sa gipadalang sulat sa nagreklamo sa One Mindanao, nagpakitabang na sila sa staff sa resort apan wala kunoy miduol ug wala usab daw medical staff o di ba kaha trained first aid personnel nga makatabang. Mayo na lang kuyog daw nila ang ilahang pagumangkon nga registered nurse. Wala sab daw lifeguard. Gi-question sa reklamante nganong nahatagan og lisensya o permit nga maka-operate ang maong resort luyo sa maong mga kalapasan. Sa bahin sa management sa resort, wala kuno dayon gipahibalo sa nagreklamo ang maong sitwasyon. Na-slide lagi daw tungod kay kulang may safety measure. How long nga moingon siya nga naa siya didto nga wala man siya sa QR. Oo, so klaro kaayo nga iyang tumong pangsira sa image sa Golden Bay. 13 days usa sila nag-inform sa amo Hinuon do naman daw sila medical staff ug lifeguard. Ako kay gasto kung ora mismo nga na lifeguard. Na lifeguard na mo that time. Kunas ang hitabo. So ang lifeguard na mo naa sa resort. Napaabot na sab sa nagreklamo ang ilahang mulo sa Department of Tourism. Apan ang City Investment and Tourism Office sa Samal dili una mo komento samtang nagpadayon ng investigasyon. Sa karon gipahugtan sa buhatan ang ilahang pag-inspect sa mga resort ilabi na sa mga naga-operate bisan wala makakomply sa mga rekisitos. Ako si John D. S. Esteban para sa One Mindanao. Usa ka serpent eagle ang gihimong pet sa usa ka banay sa Magpet, Cotabato. Piso pa lang dihang nga napunita ni Arwin Armada ang agila samtang nang hagbas kini sa iyang umahan.
giuli niya kini og gibutang sa kulungan ug gianad nga mukaon og gulay ug isda. Samtang nagadako kini, naanad kini sa tao, gani makigdula pa kuno kini kaniya. Mato ni Arwin, ginabuhian kuno nila ang agila ug muuli lang kung magutom na. Apan gibalik nila kini sa kulungan kay ginapintik kuno sa mga bata. Gibana-bana ang anaa sa 8 ka bulan ang Serpent Eagle. Gikatakda kining kuhaon sa DNR sunod semana. Sigo ni Arwin, ihatag gayud niya kini aron maatiman og tarong sa DNR. Mga biktima sa sunog sa Barangay Tibungko gipahalipayan sa nagkadayang grupo. Ano ang detalye? Gipahalipayan sa nagkadayang grupo ang mga residente sa Barangay Tibungko nga nabiktima sa sunog sa milabayng semana. Padula ug mga kanta gidalit kanila. Kaduha na nasunugan ang mga biktima tungod nasunugan na usab sila sa milabayng tuig ug wala pa kuno sila kabangon. Murag di pa kay kadawat gani kayo, murag bago pa nakapundar niya another na pod. Daghan mag mga ayuda karon, murag nakakuan jud mi. Pero karon okay ra. Maayo na lang kuno karon kay daghan ang mitabang kanila aron makatindog pagbalik. Advocacy na makatabang sa mga katawhan. Sumala sa mong nabalaan, nakakuan sila mga sunog, nasunugan sila sa mga balay, maunang nakaisip mi na makahatag og hinabang diri. Ang purpose po nito is mabigyan po ng tulong yung mga biktima ng sunog doon sa coastal area natin, which is nasa sakupan din. Sa kalipay nga gidalit sa mga donors, bugtong sayaw nga budots ang gidalit nila, isip pasalamat nga puno sa kasadya. Ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Kaping 20,000 na ang namatay sa COVID-19 sa Pilipinas, samtang halos 12,000 na sab ang aktibong kaso sa Mindanao o kadtong wala pa naayo sa sakit. Ana-ana sa 20,019 ang namatay sa COVID-19 sa Pilipinas karong adlaw, samtang miubos gamay sa 48,201 active cases, suman sobra 1,120,000 ang nakarecover ug 1,188,672 na ang total cases. Sa Mindanao, 11,980 na ang aktibong kaso sa COVID-19, samtang 91,061 ang total cases, 75,957 ang naayo na ug 3,124 ang namatay. Sa tibok kalibutan, lapas 167,328,000 na ang nataptan og COVID-19 ug kapin 3,473,000 na ang namatay. Temporaryong undangon ang pagpauli sa mga Filipino deportee padulong Zamboanga City gikan Sabah, Malaysia. Ano ang COVID-19 update sa Mindanao? Pinaagi ni ining report. Iundang-una ang pagpauli sa mga Filipino deportee gikan Sabah, Malaysia padulong Zamboanga City sulod sa duha ka semana. Kini subay sa hangyo ni Mayor Ben Climaco sa national government tungod sa nagkataas nga kaso sa COVID-19 sa syudad. Niadtong Sabado, 496 ka Filipino deportees gikan Sabah, Malaysia ang miabot sa Zamboanga City. Sa record sa DSWD Region 9, ana pa sa 5,000 Filipino deportees nga naa sa Malaysia nga nakatakdang muuli sa Pilipinas. Sa padayon pagpabakuna sa Zamboanga City, miabot na sa 83,098 ang nabakunahan og first dose, samtang 23,531 ang nabakunahan og second dose sa mga frontliners, senior citizens ug dunay comorbidity sa Rio 9. Samtang dugang 15,000 doses sa Sinovac vaccine o ikawalong batch sa mga bakuna ang miabot alang sa Zamboanga Peninsula. Samtang gikatakdang magtukod ang DOH Region 9 og off-site field hospital sa compound sa Mindanao Central Sanitarium sa Barangay Pasobolong, Zamboanga City, isip tubag sa nagasakang kaso sa COVID-19 sa syudad. Duna kini 22 bed capacity alang sa moderate ug critical nga mga pasyente. Gimanduan sab ang Zamboanga City Medical Center nga dugangan gikan 30 ngadto sa 50% ang bed capacity niini para sa mga pasyente. Mas misaka pa sa 2,540 ang active cases sa Zamboanga City nga dunay 9,511 ka kumpirmadong kaso. Sa Zamboanga del Sur,
usa na sab ka pulis sa probinsya ang namatay tungod sa COVID-19. Kini mao si Police Chief Master Sergeant Michael Magindra, 44 anyos ug naka-assign sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office. Na-admit kini ni atong May 6 ug kagahapon sa kadlawon namatay kini. Lakip siya sa 13 ka pulis sa probinsya nga nagpositibo sa COVID-19, human gipailawom ang kapin 1,600 ka pulis sa swab test. Siya na ang ikadawang pulis sa Zamboanga del Sur nga namatay sa COVID-19. Misaka na sa 3,158 ang confirmed COVID-19 cases sa Zamboanga del Sur ug 712 ang active cases. Sa Davao City, usa ka newborn baby girl nga taga Bago Galiera ang namatay sa COVID-19. Asymptomatic kini apan na-admit ni atong May 16 ug namatay human sa 3 ka adlaw. Misaka na sa 1,037 ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Davao City, nga dunay 15,931 confirmed COVID-19 cases. Sa Butuan City, sirado ang buhatan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ug Operation Center alang sa disinfeksyon. Wala pa'y abiso kung kanusa kini mga pagbalik. Samtang hangyo sa lokal nga kagamhanan nga likayan ang panagtapo karong nagasaka ang COVID-19 cases sa syudad nga anaa sa 50 new cases ni adtong Domingo. Miabot na sa 3,996 ang tanang kaso sa COVID-19 sa Butuan City ug 473 ang aktibong kaso. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Pipila ka mga Cagayanon nga nag-aktuhang nag-inom sa mga pampublikong lugar gipang tikitan sa otoridad. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gipang tikitan nga nasa kapin kun kulang 20 ka mga Cagayanon nga nag-inom sa pampublikong lugar human masapon sa Regulatory Compliance Board sa Cagayan de Oro City LGU. Sagad sa mga nadakpan na aktuang nag-inom sa mga kilid sa dalan ug mga patigayon nga namaligya og ilimnon nga sobra sa 2 ka botilya. Lakip lang kini sa parayong monitor sa lokal nga kagamhanan sa mga malapason sa health protocols. Advertise ilang beer pong kanang beer pong inom man gyud na unya kanang sait sa tabula man siguro pag shoot dito sa pasto na inom ra gyud ang tuyo diha. Samtang sa ilang pagsuroy sa mga nag-unang lugar sa syudad nga tapukanan sa mga tao matag gabii, nakita gayud nila nga minus na ang mga tawong nagalatagaw human gipatuman ang curfew hours sugod alas 9 sa gabii. Lakip mga establishmento mituman sab. Gibabaga na gyud ang entrance sira gyud sila. Kay alas 9 man ang curfew na. So murag dako kay tabang ang pag usulab sa curfew hour 9 PM to 5 AM. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Floating balsa nga bagong atraksyon sa Cagayan de Oro City gi-inspeksyon sa Maritime Police. Ano report ni Cyril Chavez. Lakip sa mga bagong atraksyon sa Cagayan de Oro City ang mga floating balsa sa Barangay Bayabas. Busa usa kini sa gi-inspeksyon sa Maritime Police. Matod sa otoridad nga kinahanglang ang tanang balsa na himutang sa lugar nga layo sa Marine Protected Area ug sanglit suroyanan kini kinahanglan sab mapatuman ang health protocols batok COVID-19. Gawa sa pagbantay sa Marine Protected Areas dinhi sa Kabaybayonan sa Cagayan de Oro, mandato sa PNP Maritime Cagayan de Oro District ang pagsuta sa mga balsa operations. Busa kinahang sutaon karon kung nasunod ba ang health protocols. Padayon nga po nato kay ordinansa man ni sa Cagayan de Oro na mag-wear tag mask o observe tag distancing. Isa nata sa bangka, balsa. Dunay mga patakaran alang sa mga muadto sa floating balsa kung asa 15 ka tawo lang ang ginatugutan sulod sa mga balsa. Ug tungod kay anaa nga sa dagat ang mga balsa, kinahanglan gayud nga magsulo og life jacket ang mga turista. At the same time, kanila kay kuan man Marine Protected Area man namon amo po ning tuyukan po basig natin makita diya nga mga mag-illegal fishing unsa man gani mga illegal nga mga activities. Kining magbanay nga mibisita sa atraksyon uyon sa pagpatuman sa health protocols aron luwas sila. We are very much accommodating on us and we are very much enjoying in here. Ang mga pag-inspeksyon kabahin sa pamaagi sa lokal nga kagamhanan aron magpabilin ang kaanindot sa mga atraksyon sa syudad ug masunod kanunay ang health protocols batok COVID-19. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sa lugar sa Marilog District, Davao City, giingong makabot na nimo ang langit tungod sa atraksyon sa lugar nga Sea of Clouds. Atong bisitahon ang nindot nga Mountain View, pinaagi ni report.
Sa pagsidlak sa adlaw, mudungan ang kanindot sa daw abot kamay na nga mga panganod nga ginatawag nila og Sea of Clouds dinhi sa Marilog District sa Davao City. Makita sab dinhi ang kalabong sa mga bungtod ug syempre ang bugnaw nga hangin sa dapit nga perfect sa init nga kape o di ba kaha native nga sikwati ug suman. Hinungdan sa kanunay pagbisita sa mga medical professional nga na-assign dinhi rasab sa distrito. Very picturesque and nindot gid siya for picture taking. Relaxing ang place. Tapos ang view kay nindot jud kayo siya. Ginahimo sab kining location sa mga photoshoot tungod sa kaanyag sa kinaiyahan. As a videographer, ginipili na mo ang lugar para mapil na mo ang nature. Amo na lang po siyang open sa kadaghanan para ma-share po na mo sa uban kung unsa kanindot ang lugar nato dinhi sa Davao nga wala po nila nakita pa sa uban. Busa, kung buot ninyo nga daw makabot ang langit, mas maayong wala pa'y alasay sa buntag mo anhi aron nga ma-enjoy gayud ang kanindot sa lugar. Kanunay pahimangno lang nga sundon gihapon ang health protocols kung mobisita sa lugar. Kauban si Joe Pascual sa kamera, ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Mga kapuso, way puha sa among pagatunog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw po lahi sa madagong balita sa nagadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katumaulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Dagang salamat sa inyong kanunay nga paguban ka namo matag adlaw. Ako si Sarah Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Ini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.